Ania na sa Sugbo ang mayoriya sa mga heads of state sa Association of Southeast Asian Nations para mutambong sa 48th ASEAN Summit. May nito silang gisugat silang pag-abot aron sa pagsugod na sa dakong international event. Ano ang report ni Nico Sereno? Unang naabot kagabi sa Mactan Airport ang leader sa Brunei, Sultan Haji Hassanal Bolkiah, inubanan sa iyang anak na si Prince Abdul Matin. Gisugat sila sa mga national ug local officials, lakip nila ni Governor Pam Baricuatro ug Mayor Cindy King Chan. Kagabi naabot na sab sa Sugbo si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. aron mo ay mangu sa mga meetings. Sanglit ang Pilipinas ang chair sa ASEAN karong tuiga. Samtang karong adlaw, nagsunod-sunod ang pag-abot sa uban nga mga leader, sama sa Prime Minister sa Timor-Leste, nga gisundan sa Prime Minister sa Socialist Republic of Vietnam. Ang Prime Minister sa Kingdom of Cambodia naabot na sab og mainiton nga gisugat. Ingon man ang Prime Minister sa Malaysia, Dato Seri Anwar Ibrahim. Naabot na sab ang presidente sa Indonesia. Samtang karong hapon, naabot na sab si Prime Minister Lawrence Wong sa Singapore. Sa nasod sa Myanmar, mutambong sa mga meetings ang Permanent Secretary sa ilang Ministry of Foreign Affairs nga una nang naabot sa Sugbo kagahapon sa buntag. Una nang gipahibaw sa Department of Foreign Affairs, tanang heads of state sa member nations ang mutambong, gawas lang sa Myanmar. Naandang military honors o traditional welcome ceremonies ang misugat sa mga heads of state sa ilang pag-abot. Timaan sa paghangop sa Sugbo ug Pilipinas sa ilang pagtambong sa ASEAN Summit. Nico Sereno, Balitang Bisdak.